Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Naanata sa ikakatluag tulo nga Domingo sulod sa atong tuig sa simbahan. Usa na lang ka Domingo ang kuwang mag-Cristo Reyna pasabot. Tapos na ang atong tuig liturhiko. Nya gipahinomduman kita karon unsaon pagpangandam alang sa katapusan. Atong iampo ang atong mga katawhan, labi ng atong mga leaders nga dili unta magpalabi o andam para lang sa lawasnon mutan-aw sad sa mga kalagnon nga mga kinahanglan. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi hatagan unta sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan alang sa ilang kalambuan o kaluwasan. Karon sad gipasidunggan ang atong mga kabus nga katawhan, World Day of the Poor. Atong iampo atong kabus nga mga kaigsuonan, labi na gyud ron ang giagian sa daning laing bagyo si Pipito. Unta panalipdan sila sa tanang kadautan o ang atong mga government officials o mga church officials muhatag untag tukmang pagtagad alang sa atong mga kabus. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo mauman ang among way kinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ang anghel nga nagsulob og lino miingon, unya ni adtong panahona motungha si Miguel, ang gamhanang prinsipe nga maoy tigpanalipod sa imong katawhan. Unya moabot ang usa ka panahon nga hilabihan kalisod, nga sukad masukad wala pagayud mahitabo. Apan sa tanan sa imong katawhan kan sa ngalan gilista sa basahon sa Dios, maluwas gikan niini. Ug daghan sa mga nangamatay ug atuan na sa lubnganan, mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon, ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Ang mga maalamon musidlak sama sa kahayag sa kalangitan, ug kadtong nakakabig ug daghan ngadto sa pagkamatarong mudanag hangtod sa hangtod sama sa mga bituon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. O Ginoo, Ikaw ang akong bahin, ug akong kupa. Ikaw ang naglig-on sa akong swerte. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kunana siya sa akong tuo, dili gayud ako mahingawa. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Busa nalipay ang akong kasing-kasing, ug ang akong kalag nagmaya. Ang ako usab nga lawas buhi nga masaligo, kay dili nimo pasagdan ako didto sa kahiladman. Nimutugot ka nga ang imong alagad maduno. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Tultulan mo ako sa agianan sa kinabuhi, sa kabuhong sa kalipay, uban kanimo. Ang mga kabulahanan diha sa imong tuo,
hangtod sa kahangturan. Bantay ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang matagpari nga Hudeyo nagtuman sa iyang pag-alagad adlaw-adlaw ug nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyuha dili gayud makawagtang sa mga sala. Apan si Kristo naghalad ug usa ka sakripisyo alang sa mga sala, usa ka maayong halad hangtod sa kahangturan, ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Didto nagulat siya karon hangtod nga ang iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. Busa pinaagi sa usa ka sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglana ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw ug dili na mudanag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug motipas sa ilang naandang agianan ang mga planeta sa kawanangan. Unya diha sa mga panganod makita ang anak sa tao nga moabot nga may gahom ug himaya. Og suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit. Kuhain ninyo og pagtulunan ang kahoyng igira. Inig panghumok na sa mga sanga niini og mangudlot na kini inyong masayran nga duol na ang ting-init. Sa samang pagkaagi inikakita ninyo nga kining mga butanga nagsugod na paghitabo. Masayra ninyo nga duol na gayod ang pagbalik sa anak sa tao. Timan-i kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos apan ang akong gisulti dili gayod mapakyas. Apan walay nasayod kanus amo abot kadtong adlawa o taknaa. Bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak, ang amahan lamang maoy nasayod.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining katapusan sa kalibutan, duha ni siya ka levels na ay katapusan sa tinagsa nga kalibutan or individual world o ang katapusan nga tiningob kanang universal world. Pero pulos gid ni matapos. So matag-usa nato naatay atong kaugalingong kalibutan. Mao gani na kanang makuyapan ang tao, moingon din ta, wa na siya'y kalibutan. Di ba? Nagitay kalibutan. Kanang mahinano kag katog, wa na kay kalibutan. Nya kanang patay, natapos na ang kalibutan. Natapos na yung kalibutan. Nya kanang makuyapan ka, kanang makatog ka, wa na kay kalibutan. Pero mobalik ra, pero inig kamatay na gyud, tapos na ang imong kalibutan. Nya unsa may mahitabo kung matapos ang kalibutan? Mungit-ngit. Mungit-ngit. Nya isod pag yung kanang lubnganan, ngit-ngit. Mao say mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Mutipas na kuno sa ilang naandan nga agianan ang mga planeta, magkabanggaay na, magkabanggaay, og matunaw ang tanan. Ano magkabanggaay man? Kay wa na sila'y orbit, wa na sila'y kalibutan. Unsay ilang gibuhat, nagpataka na lang sila dagan, na wagtang ng ilang kalibutan. Nya humadayon, mungit-ngit. Gilingay mong tupad ina wa pa mungit-ngit. O mungit-ngit imong pananaw. Pero sa dili pa kuno ni mahitabo, matud pa sa unang pagbasa og sa atong Ebanghelyo, niingon diri, unya niadtong panahona motungha si Miguel, ang gamhanang prinsipe nga maoy tig panalipod sa imong katawhan. Unya muabot ang usa ka panahon nga hilabihan kalisod, nga sukad masukad wala pagayod mahitabo. Kalisdanan, kasakitan. Nya sa atong Ebanghelyo niingon sa dire, sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan. So ang mag-una di ay, una pa matapos ang kalibutan, mao ang kasakit. Matod pa ni Kristo, gubat, kagutom, kamatay, sa pana, mga sakit, mga kahadlok, makahadlok nga mga sitwasyon, panahon sa kasakitan. Tanawa, kanang tao nga hapit na mamatay, unsay iyang bation yun, naagyo'y kasakit. Lingay ay mong tupad, ingnawa pa manakit imong tuhod. Manakit na ginang tuhod, manakit na ng buko-buko, sakit na ng dughan, sakit na ng tiyan, sakit na kaig-o, hapit din nakatog, kana hapit na matapos ang iyang kalibutan. Kasakit yun. Manakit ba? Na nakay mga maintenance, sakit sa gayo igasto para sa maintenance. Sakit kaayo ang dialysis, sakit kaayo ang chemo, sakit kaayo ang pagpa-ospital tungod sa imong mga sakit. Kay hapit naman ka, hapit na matapos imong kalibutan. Og wa gi usa nato dinhi nga dili matapos. Ika kana lagi mga batan-on pader, di man lagi moagig sakit. Mamatay magditso. Dili oy, sa di pa gina sila mamatay, mo sakit ay sakit kay puntian, sakit kayo. Na hepatitis di ay. Ika kana day mo kalit kamatay, kanang mabangga. O sa di pa na siya mamatay, ni kabangga mo kirig-kirig mo na kay sakit kayo. Di ba? Basta mo sakit na gani na hapit na matapos imong kalibutan. Ang kalibutan mausad. Kanina ang climate change.
kaning global warming, kanirong bagyo na ito nga gasigig sunod-sunod, kasakitan manggunagod. Kasakitan. Linog, tsunami, gubat, pandemic, mga sakit o kasakit gina siya. Laing lingi sa imong tupad, ing na malipayon ra ka karon. Ing na kanoy na malipayon ra ka. Nya maingon kay siya, ay daghan kay problema isa, hapit na matapos imong kalibutan. Nakaroon unsa may buhaton. Doon na rabay saad ang Ginoo diri sa atong unang pagbasa. Ningon diri, og daghan sa mga nangamatay og atuan na sa lubnganan mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Kani di nga tong katapusan dinhis kalibutan mga igsoon, di day ni siya katapusan, mabanhaw di itang tanan. Timan ini ha? Propeta Daniel, nya naasad ni siya sa sulat dito sa daghang ipang sulat diri sa New Testament. Nga inig kamatay di nato dinhis kalibutan, mabanhaw di ay tagbalik. The same person, pariharang tawhana, pariharang nga padersyano, pariharang nga kisa pumailain na imong tupad. Mabanhaw ra na siya. Pero doon na kuno'y mabanhaw para dadon ngadtos langit, kinabuhing way katapusan, naasay mabanhaw nga dadon ngadtos kaulawan nga way katapusan, kadtong impierno. Gilain na sang lingi. Ang di mo lingi, adtos kaulawan way katapusan. Ing na kuno imong tupad, ing naasa ka kadada, asa ka kadadon, ing na kuno. Importante kay ni ha? Banag asawa, pahinomdumi ang inyong mga kaugalingon matag-adlaw, asa ka kadadon og mamatay ka karon. Kay ningon rabas Kristo diri, kaning taknaa sa kamatayon way nahibaw. Naa na ang imong mga sakit og kasakit, pero wa pa jud ka kahibaw kanusa mabugto ng imong ginhawa. Unya kun mo kalit unya na, asa ka kadadon. Kanang imong pagsigig sugal, inig kabugto nimo asa ka kadadon. Kanang sige nimong suyop ug mabugto kag kalit asa ka kadadon. Kanang sige nimong panglibak, kanang imong katapulan, kanang imong pagsigig cheating diha sa imong exams, panahos exams mga estudyante, asa ka kadadon ug mabugto mo diha. Kanang inyong siging kuyog-kuyog manag-uyab, siging tinukhangay way mga kasal, asa ka mo dadon og mabugto mong kalit mo kabangga ng inyong motor gisakyan? No. Kining siging panguliktas pare, asa ka ni dadon og mabugto ni kalit? Ana ba mga pangutana ba? Kining pagsige na kog baligyag slat, asa ka ko dadon og mabugto kog kalit? Kamusan ka sigig palit og slat, asa ka mo dadon kun mabugto mo kalit? Kining atong pagtukod og mga balay para sa mga balay sa mga pamilyang portig yung batiag balay, luoy kay balay, asa ka ta dadon inig kabugto sa atong kinabuhi? Kanang siging pangurakot dihas gobyerno, asa ka kadadon kung nagsigi kag pangurakot ug mabugto kag kalit? Kanang siging hearing nila diha sa Senado o sa Kongreso, kanang ilang hiring-hiring, asa ka na sila dadon kung mabugto o kalit? Kana bang mga pangutanaha? Kanang sige nimong pakolor sa imong buhok, siging kiskis anang kilay, siging inom anang pills, palaygit, siging gamit anang kondom, asa ka kadadon kung mabugto kag kalit? Kanang siging dumot, way tagdanay tungod lang anang utang, kanang sige nimong pangural anang agianan, nga wa nay agianan imong silingan, kanang sige nimong kural anang mga agianas tubig, nga wa na noy agianan ang tubig, unya adto na mulunop sa imong silingan, asa ka kadadon kung mabugto kag kalit? Kana pangutana? Sige.
lingi ag usab imong tupad o niya kablita tutuki ang naong ingna tan-aw nimo nako malangit ka ko ingna ba no ingna bang imong tupad ina tan-aw nimo nako malangit ka ko. Ya, imo mo nang bana, imo mo nang asawa, sa kanang naong ni mo. Kamong mga anak, ingna ko no inyong parents, ma, tanaw ninyo nako, ma, malangit ka kung mabugto ko karon. Ya, kamo sa mga parents, pangutana sa mo sa inyong mga anak ko, ingna, dong, dahil, sa inyong tanaw nako, malangit ka ko kung mabugto ko karon. Ngayon din inyong anak, kanang imong kayaw-yawan, ma, di ka malangit, anak. Nya mayon sa inyong anak, inyong ginikanan, dong kadang sige nimong duwa anang computer, kadang cellphone, hapitin na mo mga tub, murag duda gyud ko, di na gyud mo malangit ana. Be ako mangutana ko ninyo, kining sige na kog baligyag slot dire, malangit ka ko ani o maimpierno? Kusga. Malangit man ka, di atong padayonon. Wala. Ako mong tagag-update. Ang namalit ani atong slot, siguro jud kong malangit ni silag mabugto ni silag kalit karong adlaw. So, nanatay halin sa atong SBF DAG para sa atong kumbinto, 43,787 ka slots. Napay 16,213 ka slots nga makapalangit ninyo. Tag 500 pesos per slot rani. Nya naa sa tay 16 slot challenge, tag 8,000, nanatay 302 ka 16 slot challenge. So nanay mga 302 nga dako nagigpuruhan malangit kay ni challenge gid sila. Nya kaning atong si Tio MM para atong ipangtukod og mga balay, nagsugod na tag tukod karon, sugod nagpamanday dito. Next week na lang ko mo report kay pa may nahuman. Hali na tag 45,809 ka slots, naapay 24,191 ka slots nga available, tag 100 pesos ra gini. Nya naapay 61 slot challenge kay 61 man kabalay ang atong tukoron. Nya 61 years old naman sago, i-equate lang na nato. 6,100 pesos. Nakadawat na sa tag 217 ka 61 slot challenge. Atong pagpakan ang tanang namalit ani. O mabugto mo karon, dako na gyung puruhan nga malangit mo. Napagay ni text na ako usa sa atong mga kanabang mga vloggers nga ni-reblog sa akong humili, niya buutan man ni siya na dila na ko isulti sa dangiyang vlog kanang ning tabang kuno siya baligyag slot pinaagi sa pagpost ngadto sa iyang vlog sa atong kanini ang mga account ana nya giingnan kuno siya, oy scammer ka. So kamong mga mamalit og slot online kanang dili na scammer basta ang ilang i-post kanang atong ato sang gipakita sa atong official Facebook page o YouTube. Ang atong YouTube channel nga official kaning Padriciano Ubod, mga 2008 na ni ka subscribers, 2008,000 ka subscribers. Nya inig online mass kanang panahon sa offertory song o sa final song sa atong online mass, i-flash pa na namo ang mga official information. Ang kanang ubang mga vloggers nga mo post pud ana, mo imbitar ninyo pero ang ilang ihatag nga account o GCash, bank o contact persons mao ang atong official nga gipakita, dili na sila mga scammers. Pero tagaan mo laingan sama anang Rosemary unsa pay mga ngan diha, dili na mao scammer na. So ug mabugto sad na sila kana mga scammers, asa man na padong adto sa ngadto sa impierno. Mao na hinaut unta nga kita magsigi jog evaluate ug ang the best way
Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, bantay ako o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Dili ta mulaom sa tao o sa butang dinhis kalibutan, kay mga wara na sila. Adto ta mulaom sa Ginoo, sa atong Dios, kay siya gyud mao ang tinuod nga way katapusan. Ug unsaon man nato pagpakita nga milaom tas Ginoo, sama ni Kristo diring hisgutan sa atong unang pagbasa, mubuhata sa atong kinabuhi isip pari. Kitang tanan nga nabinunyagan, nahimo mangitang mga pari. Ug unsa may trabahos pari, magampo, magantos. Ampo ug antos, mao ni ang basic nga trabahos pari. Ampo ug antos. Muna si Kristo isip pangulong pari, matud pa dire, mihimo og halad nga makapapas og sala. Og unsa may iyang gihimo, nagantos og nagpakamatay para nato. Mao ni trabahos pari. Gilas na lang lingi sa imong tupad ing na sugod karon antuson tika. Sige. Ang kanang di mulingi, peligro mo, mabugto. Naataroy mga kandidata sa atong umaabot nga eleksyon, pilion nato kadtong mga kandidata nga nangambisyon nga atong pilion or magpa-re-elect. Pilion nato kadtong kamaong muantos o kamaong muampo. Kanang di kamaong mutahod o Ginoo, nya di kamaong muantos, gasigilag padato silang kaugalingon, naman na makita man na nato social media, din ana nato sila pilion. Kadto lang muampo o muantos, aron muagak sa katilingban, ngadtos tinuod nga kaluwasan. Dili lang kaluwasan sa lawas, kaluwasan gyud sa kalag. Manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon sa tumang pagsalig ug paghigugma, dad-o nato ang atong mga pagampo ug masaligon kitang moingon, amahan pamatia ang among mga pangamuyo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan, mahimong ilhanan sa paglaong ug sa kaayuhan taliwala niining kagubot ug kasamok sa kalibutan karon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nalisang ug nahadlok tungod sa mga katalagmang tawhanon ug diha sa kinaiyahan, makadawat sa espirituhanong kahupayan ug ayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga paghamuyo. Nga ang mga walay trabaho ug sila nga gipahimuslan sa ilang pagpanarbaho, makatukod og katilingban, diin ipatigbabaw ang pagtahod sa tawhanong dignidad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton
ug sila nga nanag-antos sa bisan unsang balatian, makabaton ug kaayuhan ug kahupayan diha sa krus ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuuhong nangamatay, madanagan na ni anang kahayag sa walay pagkapalong didto sa mahimayaong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Langit nung Amahan, dawata kining among mga pagampo, nga gituboy namo dihas gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta
Usa sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot alang sa pagdayeg himaya sa iyang ngalan alang sa kasalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo. Apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagakong Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. O Amahan, nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among mga pagampo, aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo, niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan, uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, Kang kahayag na way pagkapalong, padanag kaningaya hangtod sa kahangturan. mopahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Manglingkod, ato na sang tawagon ang ato mga children para sa blessing sa mga bata. Ari mo diri, children, 10 years old, paubos. Nga atong pasalamatan ang ato mga nialagad karon, atong PIMAG, ang ato Eucharistic Lay Ministers, ato mga usherates, love offering assistants, ang ato mga sacristans, ang atong lectors, salmista, atong parish personnel, ang atong mga IT, atong sokom, o ang atong choir, ang San Vicente Choir. Og tanan nga may offer karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Pedi and Mrs. Lani Quevedo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Sige, iana na inyo mga kamot, mga children. Ya atong i-extend ang atong mga kamot, mga igsuon ngadto sa atong mga kabataan. Langit ng Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahigugmaon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Amahan namo Na
nga kasulangit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta ang imong salanan. Anggalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon na pasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuhalo sa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulan ikaw sa babae nga tanan, bulan ang mga sasiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Imaya samahan Sa sanha ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Masipang pakpak sa ato mga children. Congrats mga children sa inyong pagsimba. Okay, balik na mo sa inyong gilingkuran. Anha mo agis kilid. Salamat kayo sa inyong pagsimba. Padayon mo sa inyong kabuutan ha. Di magsigig duwa. So atong usbon pag pasalamat ang namalit nato mga slots. Padayon lang gitag palit. Karong sunod Domingo mao ang akong birthday. Ako gining i-announce, bahala moari mo. Pero wa gyoy hikay bisan gamay tungod kay ang akong ihangyo ninyo nga kung doon na mo igasan ako para sa akong 61st birthday, ipalit na lang na ninyo og slot. Og nalipay ko kay nanay daghan na malit og slot, labi na gyud kaning CTU So ako'y hikay karong Domingo moabot kay Domingo man sad, way magmanyanita, ang magmanyanita impirno. Nya way maghatag-hatag og t-shirt, panyo, uban pa diha. Ipalit yun ninyo og slot, ha? O nay akong ihangyo. So salamat sa namalit og slots. Atong SBF Dag tag 500 pesos, atong CTO tag 100 pesos. Nya ang atong DSAP katong investment slot napay available nga 3 ka slots. 5 man ta to, nakuha namang duha, so napay 3, 500,000 pesos with 25% interest per annum. Nya usbo nato pagpahibalo ang atong official Land Bank Parish account ang mao ang RCAC San Vicente Ferrer Parish Obliluan, Cebu. Mao nay account name, nya account number 4082-100-933. Mao na atong official. Nya kaning ang ato sang YouTube channel, suportahin ninyo ang Padre Siano Ubod na ni 208 ka thousand ka subscribers. Kuha lang yun mo view, like, nya share kada adlaw. Adtong September nakadawat tag mga 193,000 kapin nga share sa YouTube. Ambot ka sa October, mga next week ato tingin ang mahibawan or next week. Pero karon November, sige lang yung like, share. Dako kay nagikatabang sa atong mga charitable expenses. Nya usbon ako, suportahi sad ang atong mga upkeep sa atong parking areas o sa ato dihang mga CRs. Pinaagi sa inyong special love offerings. Nya iampo nato kanunay ang atong mga government officials o mga church officials magkahiusa unta, dili unta magsigig away. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kaninyo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.
Nahalad na ang misa ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.